Kinsa ang pinaka dili nimo ganahan sa gamhanan gang? Unsay edad nako na wala akong virginity? Kanemon, unsay name sa pinakagimauyan nimo? Hala, lo. Tubag or shot? Sabi mo ba? Laban lang! Alright! Alright! Hi mga day! Hi mga kadayers! Alright, welcome back to my channel mga day. So kung mga day na ako yung mga buwisita siya rin. Buwisita. Ako pinakadakog naong! Kami kanilya! Hi mga day! Dito na ako sa channel ni Mew. O mga day! Daghan siya nakakrush ani niya mga day. Palihog lang mo eh. Ikaw mo sige mo comment sa akin. Ah, si Kuya Raybert. Ay, ang nagpapalik no. Palihog. Si Jackie Raybert na! Shop. Di ka naman Yawa. Kabalo, ikaw nga pa mo kabalo. Sa challenge nyo, kaya wala ko giingon. Diba? First of all, wala pa na ako giingon. So, ang challenge ka ron, di ba mga day? Atong challenge ka ron kay, kabalo mo, so iingon. Wala. Bago yung practice? Wala akong practice, day. Okay, Day. kami na mo practice. Tubag or shot? Yes, tubag or shot? Tubag or shot. So, dungat na mga day. Okay. Atong challenge ka kay, tubag or shot! Parang hindi ang tubag mo, ni mo pangutana or mo shot ka. Mga day, mo ni siya mga day. With a twist. Kung sa atong shot With a tunday. twist. Shot. Tubig. Mo na yung pinaka-live show na ilim nun. No. Palihog! Kulapos na ito! Ay! Palihog na yun! Kaya para magduha-duhagid mo. Pag shot, di ba kay? First time ni Namo, Yeah. wala pa ko ka-try og kulafo. Wala pa po ko ka-try. Ang original plan magid mga day kay katong uso kayo The nga bar. the bar The nga bar. pink. Halinon Pero- man ante day. Halinin man si ante. So magtinabangay lang siya taga-aplian ni. Ay, tanan na ablihan day. So magtagsa ta Ay, ani di siya. okay. Amo na nakabahog. Tigang. Mo, ani. Sa Manday. Kamay mo. Ay, di ba? Lamig nipo na to day. Ipansa ka ng ipon day. Pansan ko pans. Wala ablidor day. Ay, Raybert atong kandidato. Si Raybert ang pag-asa ng Dili ko bayan. kabalo, oy. Dili ko kabalo. Testingan ko lang gid. Ipakita day. Habi pa Lo! lang. Lo. Mga day, no, excited yung ko sa mga questions. So, sagang ako daan kung kamo mga kiddos pa mo, mga happy meal, mga kiddie meal, alright? Paano din mo? Exit na lang yan. Exit. Dito sa'yo pa, exit. Kaya medyo SPG yung mga questions din rin, no? Ang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Ganun. So, exit na lang. Exit. Pero pakilike anong video, chair lang. Maaaring nakapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang. Agad Paano mo exit ka? Pakilike. Pakilike sa video, oo. Di mayabo day ha. Subuak rin na naman. Wala na yun. Subuak naman akong nilda. Dili. Ay, di okay ba mo ablihan Pero ni? hapit na. Fin ako si Alfonso ginang murag mo alaban ani. Yung magigay ko ingon nga sige tagay magid. Yung magigay ko ingon nga sige tagay magid. Yung magigay ko ingon nga, sige, tagay magigay. Christmas Day. Greet ang mga tao. Merry Christmas Day. Merry Christmas. Okay. Kabalo mo ano ni? Lagi day, same day. Si nami ka mga version guys. First time Like, mo matagay, di mi kabalo mo open og kuan. O gusto daw gana. Kanang open or char. Oh, na mali siya. Ay naman de, laban niya, Wow. uy. First time na ko matagay bitaw guys. Simuta daday. Oh. Murag Marta ulit. Daday. Ikaw dai. Simutan ko lagi ng kamatayon day. Oh. Ano naman ni siya? Pili siya kung perfume dai. Oh, sige, pero mga day, in kaso nga, ludan dyan may, nami chaser. Chase. Ayaw lang Ay, medyo. so wala tayo siya chaser dap unta. Yes, Ay. wala unta, pero murag unsa di ay. Maghisgot sa siguro tayo kung kinsay una, unsa ang proseso. Para makabalo nga una day ka, ako sunod, Unsa may bato-bato. Bato-bato. Ay, usa na ang matay. Ay, usa masak. Humpiang milk che nang ta. Sige, So, humpiang, ano, humpiang. Unsa ang kisa malahi, siya mo ta na siya yung mamili. Ah. sige. Humpiang milk che. So ako una mo question sa inyo duha.
Oh, yeah, pili Okay, kung sige. kinsa sa amo. Lord God. Gamay lang jud kayo, gamay lang gid kayo mga day. Oy. Ay, oy. Okay na. Oh. Nga na, sorry na. Oh. Okay ra pud siguro ni, di ba? Damn, Di ba? Okay ra ni? Yes, Kaya ako mga day, kabulo ba mo nang rag, o lagyan intriga mo kay may man si Auntie Oy, bago ra man siya na vlog nga di siya mo tagay. Lapas ako lapo, pero mga day, do it for the vlog niya. Okay naman gid siguro ko. Pila Ano, na ka-Monday? 1 month nakaway ni Mina. Oh, feel na, oh. One Wow, month na. feel ako ha. 2 weeks pa, day. Ay, 2 2 weeks pa. Eh, grabe na bitawagin na akong puasa. Char lang. Hashtag puasa ni Muni. Char lang. Sige, so mga day, muna ni siyang shot. Alright! Kinsa! Wait, ina ko tinood bitaw, daghan na kay ni or... Okay, okay na. Okay na lang na. Okay ra? Okay ra? Okay na na, okay na na, okay na na. Okay, para, kwanta ba? Sure lang. So mga day, kada question mo, ingon ta or, before ta mo tubag, shot or... Tubag or shot? Tubag or shot, yun na. No, para makibawbod ta. Yes, Alright. pero So, karon si River ang una. nangulba na akong... Mulba, yun ko ba yun? Mulba, yun ko ka ng anak, bitaw. Lang, tabang mga langit. Tawag dito mga Sure lang. chantosh. Hillsong! Ayot, ikaw si Raybert na daw sa Hompiang Maokche. So, siya Basta na una. akong ilok. Siya una, so mauta na. visit. So, Sige, first question, Angela. Ay, laing kayo! Ay, abing first. Sige, okay. First man ako. First question, Channel Manny. ni Mon. First question, so easy. Ah, sige. good luck, day. Alright, so number 1. Alright. Alright. Kinsa ang pinaka dili nimo ganahan sa gamhanan gang? Shot! Ay, awag! Shot or tubag? Shot! Shot or tubag? Ay, awag! So, wala eh. This is right. Uy, abi ba na kung easy pa? Okay na sa inyo. Easy naman to. Yun ni mo dahil. Ay, babe. Hindi, man na silang level sa mong question. Wala man kay... Fair ramon good me. I love na ko tanan. Hello, mo. Wala na, im na. Wala ko bagbayo. Sige. Hindi, ayot. Isa man. Okay, bro. Kinsa ang Sa maning pinaka dili tambal, oy. ganahan? Good job. Ni-shot lagi ko dahil. Oh, gani. Ni kuan siya sa kuntian. Kasi pasabot ni mo. Namaak siya, day. Oo, namaak siya, no. Ano siya, Hana? Oo. Oh, wala man po day make Nama. Sige. Sige, next, Simon. Ang ganda! Gusto ka yan! Pinisugod ba? Diyan. Nakawira ni, oh. Ah, sige, Ikaw, kupta na to. Ikaw luning diha. Yes. Ikulbahan ko sa question ni Raybert, ha? Nakulbaan ko sa question, bitaw. Sige, para safe. Kinsa ang pinaka dili nimo ganahan nga Bisaya YouTuber? Tubag or shot? Bag or shot? Shot! Di ko yan! Palihog lang kay... Palihog, bitaw, no? Palihog lang kay... Gusto ko collabs. Dapat walay drama sa Bisaya nga. Ay, bitaw na. Ayun, na drama. Ang sa to siya nga sayaw dahil. Luod siya, day. Lagi. Luod siya. Luod. Wala ni Ana sa matiyan. Nikot. Ano ka na itong pili ko yun? Ay, iwan lang kalay. Luod ang kulapo. Mga day. Ayaw na lang din mo. Char lang. Laban lang ng tanan. So, si Raybert nasa akong pangutan. Lipong na ko, eh. Laban sa ako eh. Sige, go. Gamay yun. Kalma sa ni siya nga paano pangutan na kay first naman. Gamay yun ang nato nino. Pila imong edad sa imong pinaka-first nga, you know, Sige. tubag or shot? Tubag or Tubag shot? eh. Tubag. Lumalaban dahil. Pila question Pila kay edad, pila edad unsay edad nako na wala akong virginity? Yes, dahil. Ano sa man to? Mga 20 yun siguro. 20. Tinood 20 yun years na. old ko. Oh. 20 years old. Late bloomer man ko sa 20. Okay, laban. Wala na siya Laban niya. Ikaw na sa mga hintay, oh. Wala ka na. Uy, mas nakulbahan ko sa question ni Mon. Lagi, no? So, ready na ka, dahil. Yes, day. I was born ready. I was Was born ready. I was born lang. Wala ka. Born lang. Sige, dahil. Kani siya. Para come on.
Unsa imong na-feel sa first time? Tubag or shot? Chismis! Tubag. Gusto ba na ako? Gusto ko i-share it? Share it ba na ko ni? Share it? Shot na yan. Infrared, share lang. Shot. Shot na. Chismis! Wala yung ay, so mas chismis. Dahil ako pangutana. Chismis. Unsa man? Chismis. Okay. Okay! Okay, shot na day. May ginawa tapang. Lood, dito siya, no? Bunga sa chismis, Tunga ha? bitaw. Mag-cheers lang taday kay Mark. Hindi kaya. Hilom kayo may tungod sa kakulba. Ay, ito, no? Imbis dapat balingaw. Mark na, nangulaan. Dapat lingaw-lingaw ni Ano? Sige, ako na. Alright. Yes, Day. First, ako. Yes, Day. Kaya nga mo install man eh. Later. Di pa na ako mag-install nun. Yawa ko siguro. Hindi, sakit na akong tiyan. Oh, gali. Promise. Photocard na Nagsakit sa akong niya tiyan. akong hypersensitivity. Nagsakit akong tiyan. In fairness, kaya wala man Jimmy kaon. Di ka on, miga may kadiyot. Sige na. So, una ako question yung para Riper! No! Alright. Mga day. Kaya remember ka na. Ano yung pinakahugyo ang question? Yes, I Sige ko, hampas mo na yan dahil. try. Uy, rapod. Marapod sa nagid ba? Kung maabot sa point na papiliun ka, Ah. kay tulo ba yata BFF? Or si Stephanie! Tubag or shot! Tubag or shot! Aleday. Bago shot. Friendship, ha? Manaman ang gamahan ng gang. So, pero nga sa mga kadayers. Hindi naman suwa. Ano mo, luningning. Kuhan ba yan? Isa na, hunahuna ko. Tubag or shot! Shot! Naka-shot lagi siya dahil. Naka-shot lagi siya dahil. Ikaduha lang na yung shot dahil. Dili dahil. Luod siya. Ayaw, sabi ka kasuka, wala ko po kainom. Luod kayo dahil. Mura ang char lang. Hindi ko nakainom ba yung gitag daghan mga... pero kanigid, murag luod siya. Oh. Iba yung level dahil. Hashtag iba, char. Kaya mahulog kayo. So, Angela, napunta. Alright! Isa, may shares ako. Ay, gate. Nangulog ba kayo? Nangulog ba, Joy ko? Pagdugay dahil ha? Pero grabe ka inexpensive, pero lalo na 35. Luod ko lagi kayo. Luod siya. Pero dali na siya makagupo, di ba? Kubog. I hope so. Kaya wala ko panahon mahubog. Promise. Kaya murag kapoy ba? Mag-edit pa ko. Lagi. Mag-edit pa ko na po hampas na video. Murag. Sorry ay. Katoy mong kang ganyan. Hapit na mag-ipod dito. Try dog ka ng edit dahil niya hubog ka. Content. Dahil yun yan. Suka sa taas sa laptop. Yes, Ang dahil. suka sa taas. Ikaw ano, Ay, mga ko sa laptop. Banyusara ko ga. Ipagka-shell. Ara na ka makatog siguro dahil. Yes, dahil. Dali, oy, kadugay ba ay? Luod da, oy. Luod siya, Siguro promise. siguro Di man hinoon gid ko, grabe ka. Mo itaga ba kog MP tanduay, pero lahi ni. Gusto ka, eh. Lahi siya. Mura gid siya bahog bitaw. Bahog. Siya bahog sa baboy. Hashtag tahok, Charlie. Alright, I'm back. Ay, mga na ka, Angela. Sige. Ka-feel na kung saan na siya. Okay, Day. Muna ko pangutana para kang Day Angela. So, Yes. paano na siya? Bush and cake So, dahil. ko ng Okay. vanilla. Sa tanan-tanan makeup brands imong na-promote or endorse, unsa nga makeup ang dili nimo ganahan ug napugos ra gid ka og endorse? Pwede delete makeup lang. Skincare? Gusto ko skincare? Shot man ko dahil. Okay! Shout out! Yung sa'yo ka na nga makeup brand, no? Oo, sa'yo ka na niya ganahan. Shot na dahil. Shout na sa Day! Shout na Day! Kaya ba sa shot dahil? Gamay ra. Ay, wala dahil. Gamay ra kay na, oy, lo. Doon, no? Ang sabi ako inom sa kanya, eh kayo inom sa siya. Muna chaser Day. Muna chaser Day, oo. Lo. Lo! Mga Day, sorry sa akong bagong expression. Hindi siya nindot pa may naon, pero lo yun siya. Lo.
Di ba gul ka Ano Angela ako kay? giuna, oy? Basta gulira magkanibayhan na. Wow, ako magandali, makon. Hoy ba yan kay kanang uli di siya kay kanang hubog ang iyang earrings ka piko na. Yeah, kidding. Hubog ang earrings ba? Ang piko ang earrings. Naragyan na sa duha. Alright. Sige, next. Ako. Ikaw na po. Ako naman po yan. Ikaw na po. Ginoo tabang mga langit tubag sa koron na yun. Apoy naman po. Ay, ka na sa mga... Sige. For Yawa yun eh. Apoy naman. question for Angela. Kuha na ha. Muna akong next question. Kapansin magikuha ni sa una. No, lain naman siguro Basta siya. meron. Sige na, laban Ipansag lang. Laban lang eh. Chismis. Para chismis. Chishmish. So, di na lang ko mag-name drop, no? Ayan Di ko na. mag-name drop. Pero paibaw alang ko. Pero ayaw na to, ayaw na na-appeal. Hindi man ko kag-get siguro. So hagoon ko edit. Imuta akong channel dire na ha. I-plug na akong channel dire na I-plug ko. Ano man good? This is Si na YouTuber, nga Bisaya YouTuber kaangay kang Angela. Okay. Na nakaangay sa imo si Okay. Kabalo ka na. Wala. Lulo. Chismis. Chismis. Sige, so naisa ka YouTuber, Bisaya YouTuber nga kaangay ka Angela. Alright. Yeah, makabantay jud ko per medyo na siya mo dire. Angela bitaw ang dalag milk Oo, So, chismis. sige, okay. dalag milk tea. Oo, chismis. So, ako pangataan na kay nabay something sa inyo sa ana sa una. Wala. Wala. Ito bag or siya? Ay, uda. Tubag na siya. Tubag. Kalang Tito Boy kasi, yung totoo po Tito Boy kasi, ang friends lang po talaga kami. At saka, yung meron pang labanus-nus tayo. Friends ka with me. Yan yung friends naman mo. Manhid Yang ka. kanang, Okay ba? ang kanang Wala ka, milk tea kay, dili raman ako ang tagaan. Oh, lain sa kay Si kung pangyaban Joey. nimo ang person, Awkward pangyaban man, mo nimo good. friends. Wala sa ko ka feel anak kay, marag same man iyang pag-treat ni, Ah, yeah, sige. og sa uban pa. So, run na siya. Sige, go. Tapos kabaw na ka. Sige, naglibog ko kung unsa akong unahon. Kang Mon. So, next question is for Mon. Lolo. Lolo. Gani siya, rated SPG jud ni siya. Ay, gusto ko yan. Charlotte. Rated SPG jud ni siya. Try mo na, jugo So, pala. ang pangutana. Wala, jugo pa, girl. Unsay ngalan sa katong katsula di mo gisamad-samaran ka? Uy, ginoo taba. Tobag or Yung akong shot? katsulang hashtag luas. Oh, hashtag luas. Hashtag luas. Hashtag luas. Tobag or shot? Tubag or shot? Ah! Oo. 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 Kasi tubago Maot na siya, Day. Okay ra, tubago na lang ako. Okay ra, tubago na lang ako. Complete name. Si Angela ito. No? Ano sa mga, Day? Sige, yaman ako. Para kay Raybert, medyo SPG siya ni siya. Ikay kantahan or ikay mo kanta? Oh, di ba? Kagets mo na mga day, di ba? Ikay kantahan or ikaw mo kanta. Kagets Yeah. na tadi na nato pwede Tubag or shot? Nagduha-duha man. Ay. Isa man siya mo ko sa out. Get Kisay mo guna ito microphone. Okay, sa Isa man siya mo kanta sa microphone. Kisa may singer. Kuan, sige, tubag or shot, no? Tubag or shot? Tubag na lang ko. Ay! Ay! Matapang si Papa Lumaban. Get Kuan, out! kanang, pwede man kumukanta, pwede po nga kantahan ko. Ay! Okay! Talent. Okay! Pwede na siya sa showtime. Sa tawag na tanghalan Pwede na po matawag ng Did na siya magbong. Yes. Shoutout kang Elaine Duran diha. Kabahan ka na. Kabahan ka na. Oo. Para kay Mon. Kung mo shot. Sure ka? Promise. Di sure ka mo shot, day. Ilagay-alipong ako. Kanemon. Unsay name sa pinakagimauyan nimo? Hala, lo. Tubag or shot? Anak ka din na ka mo inom, di Hindi ba? na ko mainom. So, matubag ka. Oo. Gamay naman Complete ni name or karang name? Complete name. Hala, grabe. Oo. Complete name ba yun? Tubag or Actually, shot? Actually, Guning. these past few days, grabe akong pagmahal sa mga iro. Bitaw ka. Ay! Ako siya sa vet. Kaya grabe yung parvo. Ang awi kong iparvo siya. Pwede na siya, day. Kibaw mo kita sa tinood, day. Kibaw mo kita sa tinood, day.
Dili Siya siya man. madawat nga answer. Bitaw. Wait, iro ay. Mutubag ko kaya di na bitawagin na ako kaya. Matapag ko na siya pero, okay. Kung chasers ako. Complete name ha? So, ang tao nga akong gimauyan o grabe. Ano? Is name. Mutubag ko. Gabalo ko sa answer, no? Yeah! Mas kayo, no? Mas kayo, no? Muna to! Ako na ito! Wala na sabot ang mga netizen. Bitaw! O sige, ang alas ako Pa-OP gimauyan. sila. Siguro grabe, good. Sige na, move on. Ikaw na. Medyo awkward na. Mao pa ni nakuha sa kulapo ha. Ito nga na. Isa pa. Jason. Iyo pa na. Sige, kasi wala na akong Ako. bongga na. Ikaw. Ako. Favorite Uy, ka. kainit. Favorite gaming! Wish day. O sige, medyo SPG ni, no? Suso mga ka-dyers yung mga kiddie meal. Iana. Exit! Iubos ang browser, i-exit. Exit! Except, minimize. Ganun. Char lang. Kung natanaw gapon mo, i-mute na lang sa ining mga area. Beta, Mute sa, beta. mute sa. Taman mga pets. Pero I like gihapon ang Like gihapon. Kung Don't skip exit ads. mo. Don't skip ads gihapon mga day. Oo. Kung mga bata. Oo, like, kung trending mga bata, gigayo ako tanawa question ba gihapon, eh. Pero i-mute na lang. Trending kayo ang question. no? Yes. Trending kayo. Demanding lagi kayo ba? Ay, i-mute. Don't skip ads gihapon. Oo. Nabay panahon nga imuhang give fake, imuhang orgasm ka. Tuti! Tuti! Gi-fake? Yes, Jai. Uy, uso ba yan? Oo. Uso ba yan? Parang human na ba? Ah! Sige, tubog. Tubog siya! Matapa! Matapa! Si Papa! Lumaban! Matapa! Si Papa! Kuan. Ay, kay Jason ako kung di ko ma-shot, pero sige. Tubag. Okay. Wala. Oh, Wala kay. Matay, Wala man. matay. Oo, promise. For me, Emal. Kaya ako man siyang ginaingnan niya. Wak pa dyan siya. Ano na meron ko? Wak pa. Panikamot! Wak pa. Kayod Panikamot lang yun, siya. ano? Imo na yung gisot. Nga nung ni-enter. Kayod lang yun! Wala pa rin siya! Wala pa rin siya! Panikamot. Hashtag lang yun! Usod na yung Usod na. mahurot na Uy, wak na ba ka ng ilong mo? Kanang galing barkad. Barkad. Sila na buta. Alright. Ayun, Jai. Muna akong question para kang Auntie Angela. Oh. Day, kung maabot sa panahon, Day. No? Kung maabot ni ka panahon. Unsa nga panahon, Day? Na malunod ang isa ka barko, Day. Kinsay mo sa gupon, Day. Ako or si Jomi, Day. Kinsay mo sa gupon. Motobag ka, Day. Wala Kisa, kisa akong sagupon. Tubagers. Oh, God. Kasakit. Pasagdan ta mo, Day. Kay Walde ko kiba mo lang, uy, Day. Mahadlok ko og tubig yun, Day. Kiba kong Kung lao. na yung tubag, Day. Wala ka, Lagi ba pang busas ka? Wala! Safe kay ba? Wala ya! Walay kwinta! Walay kwinta! Walay kwinta! Palihog. Ayun, Day. Okay na to, Day. Lulo ni mo, Day. Na, Day. Mura naman to, gwa, oy. Kung nisugot Sugot ko pa na tubag, no? Kung nisugot pa mga itong ako ang bet ni Micho gani ha, sugot na ko Ay, oo, wait, ano. Okay. Sabot ko ni mo, Day. I understand, Day. I know where you're coming from. Sige, so ako na. Tagay na rin ha! Ako na. Gabi no? Gabi na kayo ko ka-weak shit ron ba eh? Ang init na po. Sure lang. So, my question. Kaya dyan mo suka, dyan ka na sa Diyos. Visit ka. Oh, Day. Pero may kaga. Juice, so atong sukaan. Pero di na kasi juice, Day. Tapos Morales sa bilin Sige. day. Ano na, uy. Ginuton ba? Sure lang. Next question kay Kang Mon. Dili na lang kayo nilisod. Unya na kayo bumba ang duha ka lisod. Bumbaya. Bumbaya. So, ang second question kay... Sure lang. Bombay! Sure lang. Sige ang question kay...
Ang question kay, ikay mo finger o ikaw fingeran? Tuoday. For Mon, unsa jud ang main reason ngano nabuwag ang may makaday? Ang siya pinaka-crazy Crazy na position inyong na-try sa mo bayo. Crazy! Tubago siya! Position! Ang Tubago siya! Tuningning. Andam na joke silupin dire. give us one thing nga dili ka ganahan sa batasan ni Mon, ni Jome, o sa the rest sa gamhanan ka.